Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Labaw kang mag-antos ning higayon na. Wa man ka may gugman nimo ang maong lalaki. Ayaw na paghuna-huna niya. Patya na siya sa imong kasing-kasing. Mag-antos ka lang, Nobi. Ug ako, nagtuo ka ba nga dili ko sakitan? Matagigayon nga makita ko ikaw nga magila. Ha? Amin akong dili ko madutlan o basta nahitabo ng mong duha. Pero ma, nagpangita na ko kinuon sa iyang mga ngabil. Sa iyang mga tigso kabukton nga migakos na ako. Mama, nakasa ako ni Alma. Nak, ayaw na paghila. Yun ang paghilak. Tingaling maapektuhan ang bata. Pero nakasa ako ni Alma. Dili gyud nimo ba na si Alma? Busawa kay sa niya. Pero gipaimuslan ko pag deposito ang iyang kwarta, ma. Ako mo ay sadaan ining tanan. Kung wa pa ka tingali ko mangitag apo. Dili mo makahuna-huna si Alma sa pagpangitag sperm donor. Ug dili mahitabo nga makabayad si Alma og dakong kantidad. Ayaw mahayay mo kaugalingon, ma. Wa ko mahayay nga si Ronel mo ay nahimong amahan ini nga ako karong kimabdos. Tinuod yun day nga di ako sa ospital. Nakalitan ko siya magibahad na ako, Alma. O sa dihang nagkatubangay mi ni Jack, wa ko makapugong sa kukakalingon. Dili pa ko andam nga mawa na ko ang among kumpanya. Mo na lang di ang buktong kabilin sa among paningkamot sa namatay kong asawa. Ayaw ka bala ka. Mihangyo sinobi na kong hatagan kapag laing higayon. Tinuod ba, Alma? Mahimong gisabot ko ang imo karong kahimtang. Pero sa sunod higayon nga magsamok-samok pagid si Jack sa amo. Labi na gid kun iyang pasakitan ang inahan ni Nobi. Wa ni higayon nga ihatag ko ninyo. Salamat kayo, Alma. Daghan kay salamat sa imong pagsabot sa akong kahimtang. Pero ayaw gyud sabta nga nahadlo ko sulga ni Jack nga kun mamatay ka. Iya kong pabayron sa imong kinabuhi. Alma, Bisa gamay. Wa ko mahadlok sa bahay ni Jack. ay kabala ka. Bahala nagdi maminaw si Jack ako. Ako lagi hapo siya pasapton nga nagsamok-samok siya sa inyo. Ug salamat sa imong pagbisita nako dito sa ospital. Ayaw pagtuong mianhi ko aron pagbisita nimo. Ah, Mianhi kog toyo. Aron pagtan-aw sa imong kahimtang. Kung tinuod bagid nga himatyon ka. Alma, Grabe mo bahad si Jack, no? Nagtuo tingali siya ang konsensya ko. Mahimong dili ko na palihokon sa akong abogado ang pagkihan ninyo. Pero tagalan ta mo. Alma, Ayaw ka balakas ako itagal ninyo. Makalihok pa mo aron makabangon gyud. Usa ka tuig ang ihatag na kong tagal ninyo. Og human sa usa ka tuig, nya di pagyapon ninyo mabayaran ang inyong utang. Dili na ko matandog unsa pay mahitabo nimo. unsaon ko magka sa pagpahimang no si Jack.
nga dili sa kusakitan sa iyang pagsukol ako. Oh, hala. May bagting akong cellphone. Ay, si boss launtan nida. O yala, si boss yun nawag. Boss. Doon ako ininod nga, ibalita ni mo, boss. Unsa ka na, Chooks? Amiga na mi si Nobi ug ang iyang inahan. Tinood ba, Chukoy? Pero ganun na ito muna. Ano yung man ko ni boss? Nagpa hero-hero ko, boss. Kanimong driver, boss, nagpa hero-hero. Pero, mo jud boss, kurog akong tuhod. Ano lagi ni boss? Miarte mo gud ka itong maldito, boss. Laliman ka, iyang gigunita ng tiguang ug niya, gibira-bira niya. Ay lagot kay ko eh. Kay naluoy ko sa tiguang. Unang nangisog yung kog niya. Akong gilabanan ng tiguang. Good job, Chukoy. Perte laging sukuas, maldito, boss. Pero dali noon siyang mibiya. Walang gaya siya kay bao ang maldito nga perte na kong kuruga. Pero, ganun gikailaman ni Musnobi? Ay, miduol man siya o nagsusik o sinitabo. Muto nga, gitukanan sa tiguang o katudeng akong gilabanan, inahanda ito ni Nobi. Nagkaso din noon ng taling. Taling? Oh, mo na panga sa inani Nobi, boss. Bisag palayan o padulan, boss, no? Guwapa man ni Nobi, boss. Mautingaling naibog ang Nobi, no? Nalipay kong nga nagkahigala mo sa inahan ni Nobi, Chooks. Mahimo ka nang makabisita sa ilabay, ha? Ambot lang ka, boss. Pero akong suwayan, boss. Aron magkasuod yung ming duha si Nobi. O kung magkasuod gani mo ni Nobi, ayaw gid pag-isgot na ako, ha? Ayaw isgoting ako nga. Nga naman, boss. Unsa man jud inyong sikreto? Hello, boss? Boss? Ay, kang di malasa. Gipaw nga sa ni boss yung silpo da. Nga no makanya kong amo, no? Di siya gusto nga maghisgod ko niya nga ito ni Nobi. Si Nobi. Nakaila ka siya sa kong amo? Ako lang na tumano ng gisugo ni boss na ko eh. Nga kung magsulti Miss Nobi, di na ko siya isgutan. Ay, pero nakaila ka si Nobi sa akong boss? May anhis Alma? Iya kong kiduaw. Midoaw siya o iya kang gitanaw kon himat yun kabagyod? Jack, Glagot ka pa. Ug ako gid siyang gisong sa ila. Ako siyang gibaharan nga kung may daotang mahitabo nimo, ako siyang pabayron. dagto ka ba nga mahadlok si Alma? Aw, bahala nag di siya mahadlok. Basta kay ako siyang gibaharan. Tagi o nagkalinaw si Alma. Di ba nagsabot naman ta? Nga palambuon mo na ang atong kumpanya. Una mo ipamukos ay mo kumangat to ni Nobe. Di dako ato bangon ni Nubi kung muadto ko sa ila. Tumana una ang imo obligasyon sa atong kumpanya. Obligasyon? Ako na hinong obligasyon ang pagpalambo sa tong kompanya pa? Maura na higayon nga ipakita mo sa binuhat nga imong gigugma. Nga makamao kang bubarog sa mga kaakuhan nga kalikudas magsib kinabuhi. Pero di siya mahadlok nga makiguban mo. Nga motuog yun siya nga masantigan ka bisag unsay unos nga moabot sa inyong kinabuhi. Unsa? Jack, dako paghihapo lang ako pagtuo. Namamahimo kang responsable nga padre di pamilya. Ayaw ko ilara pa. Anak ko ikaw.
Usa na kailalakay ko mo. Nahibaw ko. Dili ka yun tinud-anay nga burkinto. Ang imong kaisog, imo lalagi pakita aron di ka madaog-daog sa uban. Pero ingnon ko ikaw. Nga dili sa minalitong paagi aron bulhod ang mga tao ug buila sa imong kaisog. Di na kumutuo nimo. Di pa uwahi ang tanan. Buabot na nimo ang imong kalampusan, ang imong kadaugan. Pinaagi sa pagrespeto sa imong isig katao. Tuhui ko, Jack. Ma, Anak, ngano? nakita di ka nga na kinuktok. Ang ako bang kitugaan ni mo, maoy, nagkapasamog sa imong una-una. Nagmahay ko, nak. Nganong sa atong kapobre. Ako pa gihatagan ng sakit nga mahimo kung ikamatay. Ma, Naay mga dato diha. Nganong dili man sila mo igipaantos. Kita man hinoon nga kung dili makatrabaho, dili makakaon. ma, ayaw ko pa doon ka, anak. Mahal kayo ka na ako. Busa-buhaton ko ang tanan aron magpabilin ka o panako. Og tingali, gituyo sa kahigayunan nga ikatagbo ko si Alma. Kay siya mo ay mudugang sa imong pagpakabuhi ni ining kalibutan. Pero ikaw mo inagantos. Kaya ni nako, ma. Ang dili na ko kaya. Nga mawa ka sa akong kinabuhi. May pagwa na lang ako tugani sa tinuod. Mahiubosan ko nimo. Kunwa ko nimo tug-ani. Sige, sige. Dili na ko muhilak. Ma, Di na ta maghisgot pag mga sakit sa atong kinabuhi, anak. inahan ka gid nako, ma. Og wagi ko magmahay. Nga no gisalikoy ko ang matuod kong kalipay. Aron lang madugtungan ang imong pagpakiguban ako ni kalibutan, ma. Basta, ayaw ba yung gitugaan ni si Alma sa atong sikreto, ha? Ipanumpa ko ka na, anak. Magpabili ng tinaguan, samtang buhi pa ko. Mama, uy, dili lagi ka mawa sa amo kinabuhi. Among kinabuhi? Kinabuhi ko na mo sa imong apo. Dili ba? Gusto ko man kayo makakita sa imong apo. Ni ana ma. Ni ana sa akong sabakan ng imong gipangandoy nga apo. Tuod, makita ko na ang akong apo. May apo na gyud ko. Unsa kay may tabo no kun mo anhi ang amahan sa imo karong gimaptos. Ayaw pagkunahon na anak ma. Kay dili na mahita po. Wa siya may kukman ako. Basta imposible nga nangandoy sab siya sa kitisok niyang bini sa akong sabakan. Wa siya may kukman ako. Og iya ning kibalik-balik sa pagpahinumdum nako. Oh, hala. Si Nang Taling man ang migawa sa tiyanggihan. Akong duulong, be. Nang! Nang Taling! Oy, ala. Nganong ni amang katsukoy? Nainundong pa day ka na ako, Nang. Unsa? Wa jud day ka malimot sa kong panganang. Ay, kana di ay ang imong gipasabot. Ay nga nung kalimtan ko man ang milaban ako. Oo, day no. Nang, asa man ka, Nang? Ang mupauli na ko, Tsukoy. Nakapalit na ko sa gikinahanglan ni Nobe. Ha? Kay nausam day si Nubi na. Nasakit siya? Uy, simbak ko ka diha, Tsukoy. Wa may sakit ang akong anak in taon, oy. Amo ba? Kay pulos mong good prutas na imong gipamalit gud, Nang. Ay, mauman gud ni kinahanglan sa mga mabdos. Mabdos? Si Nubi? Mabdos? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!